Welcome back mga katulits sa ato ang D-Dive Adventures. Ug karon La City sa Kabuntagon diata sa dagat balik tagpamana kay murag ning linaw-linaw man. Basig na nato yung mga dagkong isda ron, mga pelagic. Basig magpakita na ron. So let's go mga katulits. Ubani ko ninyo ug enjoy watching katulits. God bless. Kinunang bahato na katulits, usam-usam sa lamlam nga part. Tara sa kus mababa mag-warm up, magpamasid sa mga isda ug insay movement basig na sign nya na mga pelagic. Ug isa pod para po di pod mabigla ato ang lawas ug ato ang dunggan. Matong warm up jud dari katulits, matanaw sa tos mga isda kung insabay lang kalihukan ron ug gipang attack po na sila mga pelagic katulits. Mautong diring dapita mura magnay good sign basig na yung mga pelagic diri katulits. Shout out day ko rin nila ni Alimar Andong, shout out ni Modol ug ni SG Lovemaker, shout out dol. Og shout out din po ni Kuya Nord TV from Cabayo Laguna, shout out dol. Og ni Jun Campo, shout out dol. Og shout out po ni Oliver Fishing Adventures, shout out ni Modol. Og shout out sa ni Panaon Spiro, shout out from Southern Liti. So salamat mga master, ingat palagi, God bless. Pagkahuman na to warm up katulits, let's dive na. Dada ko'y nakita dari nga coral murag kabantay ko dani katulits na di mamsa dani mag istambayan kay siguro musilong siguro ni kay init ba. Matong paglantaw na ako katulits di man ni mamsa pagkadako mo ning butiti matong hapit na ma-click ag trigger majuguling kay napungan ra. So wa may mamsa, so balik ng taga tukad katulits pahuway para prepare sa next dive katulits. Let's go. Pipila ka minuto nilabay mga katulits, balik na sa tagsisid sa ilawom dari kay video patay na pana. Mautong pasalamat mga katulits kay isa pagpundo na to sa ilawom pag fish call na dyan tao ni duo na to nga mamsa around 5 kilos na nikapin katulits. So ato kining natirahan kani duo man. So success katulits nakuha na to pero nag-uupot na karizot kay na ibaborag pagkaigo pero nihawid bisa pugato ang flapper sa pana. So mao na ang mga panghitabo katulits. Let's go. Katulits kay wa man stone shot dili na to hugton og PC ato bisan tagaan og linya para ato sila magkaraw-karaw sila, bahala sila to magkaraw-karaw basta kay makuha lang na to og technique na katulits dili dyan na birahon ditso ang pasagdan sa tagaan og linya para
at least na makabuhi og success katulits. Nakuha na to ni medyo gikubaan po tagamay kay basig makabuhi mao para bay pagtira nato isa ka isda kani para ba. So nasikyo sa din nato katulits. Thanks God. Atuning ko agdugo katulits para ma-preserve isang meat para lamiza kanon katulits. Pagkahaman natog sikiro sa mga mamsa katulits, balik sa tagdive sa ilam kinantay nakitaan nga harlequin sweet lips matong atuning lili sa bato ug diha jud siya. Pero pag tan-aw nato murag apiki man matong atong gihutuwatan kadijot ning gawas ug balik mating padawnan ta nato tirahan nisuksok naman pug balik matong paabot-abot pagka taod-taod lahi may nangabot katulits na maning duo nga mga panapsapan mao na layat ng gitirahan kay di amay ning gawas og plaster pa kadto pagaraghan na ba katulits mga panapsapan na po yung mga kitong pilitas dako-dako kay lami sa nang isda Ang ganda ng patama wa mang kapalag matong lamin taog ingani pirmi atong patama ditso patay ba para wa nay hasol katulits ug salamat nadugangan nato ang isda. Panapasapan mga katulits, salamat dahil mga napunta. Sa panginoon.
paghumanatog sikiro sa isda katulid so pagpahuway atong gibalikan tong maong Harlequin sweet lips basig naa na pud to matong ato yung gihinahinayag lili ba kay nga naman na kay atong paspasag lili atong dalion murag makurat sila matong hinahinay tag lili din napita matong pagkatataod diha do nagpakita matong murag na plaster naman matong atong gitirahan mating kay kamao mo mulikay matong atong maigo sayang. Nakadapakis man ta katulid so man tayo go siyempre move on na ta kay nga naman dyan na so diri napita sa sa tagbalik kay basig na pa itong mga panapsapan matong wadod ta mapalaw katulits diha dyan sila pero dool mo ta pero wadod ta kakablit sa trigger kay para mag-apiki para mag maplastar matong sa to ang pagwat-huwat nga maplastar katulits wa nun takatira sayang madugangan pa ito atong isda pero okay ra para na sa tayo mabalik let's go katulits. Padong na yung muli katulits pero pagpadong na hadaplin kining labay magtulo kubok tangigi sayang pud ba sinog makuha pa rin nato ato kining drop ta sila kay basi mo balik pa pero paita wa man ta balika kaluoy ba nato so sagdira katulits basig sa sunod na to dive basig na naputo sila na piat na makuha so nanatay isda katulits matong go home na ta so salamat sa pagtanaw katulits tune in for more videos katulits God bless us katulits let's go. Yung bata katulits nakadagit tong istang mamsa ano to mo video itong isa katulits kay nalubat na itong kamera so salamat sa pagtanaw katulits
Hanggang sa susunod, ingat palagi. Cheers.